Anya laki din! Agreedam kayo, kakadwa. Ano manan nagiti mawawat tayo a reports, nga agray ramanan nagiti manlibrong, iti masakupan tayo a lugar. Gapoy tirigat ti panagbiag. Ano manan nagitagtatagaw, hold upper, scammer, akyat bahay kang ganda tumabay. Dapat ginawat tayo a report, sir, nga dadagiti peke a dentista. Fixers kadagiti agdudumang ahensya ti gobyerno. Kaya dapat dagiti peke a doktor. Ponreta, Sargento Relier. San la data? Sino katanan? Kaputa at data initi computer age ako nada. Purang laki mo. Mabalinda pa yung napikyan, nagiti daduma dokumento. Okay. Ito data. I want you to stay alert and conduct 24/7 surveillance. Is that clear? Yes, sir! Oh, kasdi lagayam ti aramidan. Medyo dagayam ti nakapasikreto ang nakadulin iti bulsa. Sa inayadan nga irwar, asan amadmadlaw dagiti madlang people. Ay, kasdi lagayam. Kung natay nabuyak, practice makes perfect. Wow! Mayat sa akin diya. Nagpraktisak man yung paiso. Nagpraktisak ang nalaing. John Barok, Oh, itay ka pala palpaliiwan na. Kasla danaon na ka pampanunutam. kuha na nang. Pampanunutak man no. Kasano ka maadaan iti kwarta. Asaanin nga umadayo diti lugar tayo. Ha? Anyat kayat mo asaway nanak. Kahit kasawan na nang, di saan ako narumrumar iti balay. Di sumerklatan ti kwarta kada tayo. Kasjay na nang. Da, adaya mo't kasta Barok. Ay kita daa. Kat iti kabiitan na panawan. Adon ton ti ta kwarta yun nanang. Kwarta ti kahit kasawang. Ha? Magatang tayo to amin na nakayat tayo agatangan. Nanyalaki din. Kambo, mayak man, pumasyarak man. Wala kakakulas. Nakapasyar ka man. Wala ta, mamimis ka. Anya. Joke lang, sikabutin niya. Nanyalakit din ay pare. Kumusta nga iti marikrik nam. Idi na o di asinarong karang ka, nakailad ka iti papag. Sakit, agkapsot ka. Nakapuspusyaw ka pa'y. Sakit ita, agpilay-pilay ka manayin. Anyan marikrik na maya paray. Ay, dahil ka nga rin ka paray. Yak mawawatan rin marikrik na. Napanak lay di ay bakal. Numiti nakawid akon, madi mo tindirik na paray. Aha, ang mga no, nakadalapos ka iti saan ang makitkita. Ha? Paray, dahil kinalakay mo, mamati kay ti kasta. At dangat amot, inyalaki din. At daa, ay unay kan. At dalat na pare, sungag paagas kan. Hanya laki day. At data, naikabesa kundi aramidak. Automatic, kwartan ti umasidag. Mayat dito ang nagpraktisak, tawan ti makakitkita kanya. Ita, agawid akon. Tarugya akon ti mangagas kundi. Sigurado nga ado ti mamati kanya. Ket aglapusanan ti kwarta amaawat ko. Utek laeng, Jun. Utek laeng. Madya talaga, balasan ko. Sa anak mo na makapag na... Ay, apa yun ngay tatang? Manon nga aldawa kasta kayo Wan nga raw. Ay, saus. Di yung ngamin kaya ti mapa nagpa-check up ta. Ay, saan? Diyak kaya ti mapan iti doktor ta. Gastos lang dita. Ay, may mayat budlang. Numapan kayo agpa-check up iti doktor tatang. Tapno maamuan tayaw no anya talaga. No, payasaan kayo nga umimimbag.
Ay, saan ko nakmanan? Kan may sa gastos lang, dayta. Tanga talaga. Kastamlat tanga ruday? Ay, kasana? Uraik lang ni tatam nga ambo, ta. At napapanan may. Nalaing ka no day ya fit healer. Agpila kayo, apaw! Hindi kayo madanagan, maagasan kayo amin. Ay ko, depende iti sakit na itapong. Noon nalaka ang maagasan, kas kuma iti sakit lang tingipan, no ulo, oray 300 latan. Hanggang no grabe matasakit, akas kuma iti kanser. Sakit iti puso, diabetes, stroke, kung oray nabangsit asang aw, medyo adangin ngina na mata. Hoy na po, madlang people. Kat may ipasigurado nga umimbag kayo at agos. O sige, di sumarunong agpagas, umunagad. Uwin ka, viral. Nalaing ka no ang mga gasday jay. Ay, mamati ka ka, day. Ta doon dagiti nagdamaga may salang tisong batda. Nalaing, kunada. Agasim na istorya di may isa na panagbagas, di parabaw na kano di dakulap ni John, iti buksit na. Ay, da ka nun nakaot na ang nangisit nga gargaraw. Anya? Sa di pamidwan naman nga parabaw ti dakulap na. Na! At dalupot anaala na sika. Kasta aya. Uwin pare, kita mom viral na di adyon na mangagas iti social media. Ay, kasta aya. Ay, kadwaan nakman nga ron, pare. Ah. Ay, mga no, dito ako umimbag binamaagasan na niya laki day. Ewan pare, kanday tabusis mo ipaagas mo matag. Ay, awan pare ko dito, pare, ito original na ito abusis ko. Ay, sa bagay. O sige, kaduang kanto nga ron pare. Uy, nagpudawan dito yung abalasang. Sakit, naka-shorts lang. Ading analapsa, aditi ipaagas yaw. Kwaman, hong. Limlim-tag dagito'y legs ko. Kas makita mo to? Uy, na, ay wala niya. Na yun, grabe. Maagasan na ka di, mano. Ay, uwan mata. Maagasan ka. Ala, nagida ka nga roden dito'y kama. Tarugya ko nga agasan, ha? Sige, manong. Okay, inayad lang. Oops. Aday tama, manong. Nagpudaw talaga dagiti legs na. Manong. Mat-mat-matamutlat ang dagiti legs ko. Hot legs nga minading. Ha? Ay, kwati kahit ko asawan. Napudot dahil legs mo. Ta medyo limtag nga min. Limtag nga talaga. Agre dahil medyo ipangatok nga ilutan na. Kastoy. Santo, baba. Ay, no. Talaga amayot dahil ay naglamuyotin. Walang sabit ako nada. Sapay, nagkinis diyaw. Hikimasan na niya lakit din. Mat-matang na matlatan dagito'y at tao. Kastoy, Aprusan na dagiti legs ko. Oops. Ngamtid kinaamo. Baba. Adda kameraan nakakabit iti botones tipado. Oops. Oy. Sige lang. Mato. Aramidam ti kay Baba. Oh. Happy now. Oops. Iyak later. Barok, inayatin mo't at imang pisal-pisal. Ang mga no, umungar na ita. Talaga kas tatata ngamin. Sigun iti obserbasyon ko dito ay abanda ti puun ken gapo nakit. Isuan nasakit ti intero abagyo. Sana yan? Oo. Ay, inalalam, uwan barok, gusto ka. Nga mapalin ka di nga, inayatin lang. Ay, kulas, madin, ti marikrik na. Anya?
Iko, di ka madanagan tata. Epekto day tati pan nakaagas yo. So nga ano sa inyo na? Ay, anya ma dito alakayan. Nagado ti reklamo na. Kapag-visit. Awan tata, danag mo na relax. Sakti makamu. Maagasan kayo. Reta, prusak man na nagbasit sa. Agore kayo tata. Agore kayo. Anya nga dito eh. Adda marikrik diti unag na. Agoray ata. Agoray takaotek. Anya ka dito. Inayadak akaoten iti bolsak na ito. Oops. Aday ta! Kas makita yung mat. Adda naalak ang nangisit abato. Adda pa'y kiti-kiti na. Ay na, una yan. Anya nga dito eh. Kas lang. Na. Adda pa'y pusag titukak tata. Isuman lagayam, nasakit ti bagbagiyo. Anya dagiti nakakabkabil iti inunag yo. Asos, anya laki din na ya. Agalas. Diyak makawadan di pagpagaday di ataw. Agasan na ka din, Maro. Sigurado day tata. Maagasan kayo. Dayta. Anya nga iti marikrik na yun itatata. Medyo limag ang tirik na akong Baro. Datay, agyaman na kang kabaro. Nalaing kagay mga agagas. Putno ti atap ko. Asika ti maysa. Asugo ti apo na marswa ko na da. Tata, mabalin nyo nga idulin daytan. Idulin nyo. Mabalin ngagbalin ka santo. Santo? Santo? Ay, una yan. Anya laki din. Positive ti suspect. At dayta, matamati, legal na panagagagas na. Agsaga na kayo. Routin tayo daya a fake healer. At ugaya man dagiti naluglukon. Wanya Roger. Apagison, dagiti nakalap tayo ng ebidensya. Maramat. Kontra keng kwa na kasi ebidensya. Aray, lato sir. Sir. Alangarudan, agsagana kayo, isagana ng tilukan. Kaya mangayap kayo pa, iti backup tayo. Naskan na mapalawlawan tintero abalay, tabangan, nakadalibad na pagrawaran na kat makalibas. Yes, sir. Yes, sir. Okay, men, let's go! Let's go! Move! Adun dagiti tattao ang mamati kanyak. Kwarta na naglawag na ito. Kung nakto mga utak ti usarag. Utak lang. Sino mga iti makamo peke ak gaya mamangagas. Agasam. Tadapayin mga ibaga balinak to asanto. Anya laki. Ang tididam mo. May sak fake healer. Adumanin ag viral iti social media. Siyempre, agwaras to tinagan ko, gaputa, makita da dagiti inararamid ko. Nga adon, dagiti naagasa. Kwarta matayin dayta. Tinasayat, ituloy kong ti agagas. Tane, umad adon ti pila. Stop! In the name of the law, tinagan tilintag. Apa yun, sir? Anya ti maipay ko kata kayo, agpaagas kayo kati? You are under arrest. Huh? Anything you say will be used against you. So, stop talking. You don't have attorney? We will provide. You don't have money? I will give you. I will not give you. Is that clear? Yes, sir. Sir, gusto dayta, naristaran yun. Kung kaya man niya. At hunda ka tireklamo kung dragin ka, Mr. John. Sanla dayta. Naalaan ka pa iti video manipod iti secret agent mi ababay.
tilan aprosam. Sana mailibag iti video na iti madi nga arabid mo. Agasam, kung di agas kang piki kamot gayam. Kwa sir, mabali na kadingag palawag sir. Shut up! Oh, huh? Kunak mat a keep silence. Di dagas na tiyan singang pay dagiti babay. Nangro na dagiti minor de edad, iso asumurt ka kada kami. Kwa sir, agpalawag ak. Ijay to presento ti pagpalawagam, Mr. John Fit Heller. Okay, men? Sir! Bitbitin nyo na dyan tao. Okay sir! Bayuyangan nyo! Oy, saan mata sir? Pangasa nyo! Ha! Oh my God, magnakad! Oh, di nakiduron! Anay! Ay, nagbabawi ka, nagpaaga si Tidayjay, a fake, a fit healer. Kunakmot ngamin kada kayo tatang. At ay pudpud na a doktor ti papanantayo hanggang madi kay Mike. Ay, amukitan. Naimbag tanatiliw adagos da dya a fake healer tatang. Tano saan? Ay, sigurado nga dupay ti maloko na da dya taaw. Huwag nga raw. Kat manipo dita. Nuan yaman nagiti marikrik na kiti bagay. Iti pudpud nun na doktor, ti papanak. Sana ko na mamatay ka nagiti kakasta mangagas. Fake healer matgayam. Ay, babawi ako na nangibaga. Mabalin na, ti agbalin na santo na jay adyon. Ay, anya lakit din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Kirby Rilira. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.